sa ato nga kadagatan. Ang isda may asinso sa ilang nga katungdanan. Si Kokto nga presidente, si Pugapo man ang bisye, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangi, senador ang mga barilis, ang panit representante, nga supos si Hinirang Duyo kay si Homer Bilde. Gera, gera, mga sakop niyo may sulong na. Dusgo itutulingan ng imaskara, sundalo ni Kokto ang kakontra. Sa ilang pagkumbate, surrender ang mga naurot ang mga anduhaw, reinforcement ng mga butete, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangke, nangaupaw ang kukita, kaya nagsinggan ni dali-dali. Aray, aray, ang mga baril mumiring di pangbitay, kaysa international wa mo subay, mao nga si Ihon nagamahay. Mansay lang paggera, nakigniting si Barakuda, kay si Kirmel ang bautan, nangayog independensya. Si Koktong wa mo yun, kay ang nanggit mga espiya. Si Kitong tigbagulbol, kay si Buwang na ipatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng ngawilga, kay wasuli sa ilang pagkumpanya, kay nag-flying boaters ang mga bata. Uman naigo sa linong ang syudad sa mga bukya, ang lukos o kubutan sa urasan ng kokudita. Ang mulinaw nag-irali kay hagsa ang ekonomiya, gihika o corruption si bangus sa tilapia. Hala, hala, nihilag si Ambasador Baliena, kaya ang iyang ay suon nga si sa